Padayon paghihapong nakasinati og walay kuryente ang tibok isla sa Siargao Island. Sumala sa electric provider, ginasuta pa nila kung asa nga bahin sa submarine cable ang dunay guba. Ani ang report ni John D. Esteban. Sa pakiginabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao, kang Jaire Dorothy, staff sa MDRRMO ug residente sa San Benito sa Siargao Island, Surigao del Norte, tungod sa lapas si mana na nga walay kuryente, nagkaproblema na sila sa supply sa tubig kay pipilara ang mga water station nga dunay generator. Apektado sab ang pagkinabuhian sa pipila ka mananagat sa lugar. So konti lang yung water stations na may generator. So may iba pa na from other municipality pumupunta pa dito para bumili. Livelihood ng fisher folks namin naapektuhan na kasi yung dati, yung isang block ng ice parang sa 700-800 lang. Yun halos lumoble na may umaabot na ng 1.5. Yung ibang fisher folks hindi na sila nakakapag-livelihood nila. Hasta ang turismo apektado na pod. Nagmahal na ang mga palaliton kay midoble ang presyo sa lana tungod sa power outage. Yung ibang mga hostel, parang nalulugi na siguro sila, no? If on yung generator nila 24/7. Dito, nagmamahalan na rin yung mga fuel. December 1, dihang nawad-an og kuryente ang tibuok Siargao Island. Base sa post sa Siargao Electric Cooperative Incorporated o Siarelco, ang electricity provider sa isla, nagkaproblema daw ang linya sa submarine cable. Una na nilang gianunsyo nga guba ang bahin sa submarine cable gikan barangay Cagjanao sa lungsod sa Claver, paingon barangay Doña Helen sa lungsod sa Socorro. Target nila nga December 8 mabalik ang supply. Pero sa pagsuta pinaagi sa cable lifting operation, walay guba ang maong bahin sa submarine cable, maong extended ang perwisyo sa mga residente o mga negosyante sa isla kay sutaon pa kung asa ug unsa gyud ang guba. Hinuon nag-provide og libreng charging station ang Siarelco alang sa mga apektadong residente. Ang Office of the Civil Defense nag-provide na sab og generator sets sa apektadong lungsod sa Pilar ug Santa Monica. Pipila niini gipagamit sa ospital aron magpadayon ng medical services. Ang BFP San Benito naghatag na po og supply sa tubig sa mga apektadong residente. Sa Facebook post sa Surigao del Norte Provincial Government, gipailawom na sa state of calamity ang Siargao ug Bukas Grande Islands tungod sa nagpadayong blackout sa maong mga isla. Ako si John D. Esteban, 1 Mindanao.